Ha? Asa man nimo? Wala ba ko'y kwarta ra ba? Dos lang yo. Nalista kayo? Ahaw. Wala ko kay kahulingon nyo man. Wala pa? Kaya itong pinabang. Oo. Katong 10K ba? Sako bukas pamilya nyo. Mau lagi? Ako to, siguro nga, marag. Ako na bro, walang hira. Wala hira. Balik ka naman. Kumana na rin o. Una pa man ganihan sad pila ka to kakuan? Kabats na ya ako amo ko malista asa ka to kungan. Gusto na. Oo. Pero wala na damage mo siguro. O dami na mo koy sugbo card katong sa una, mo man toy basihan. Pero yan nga, mantanan siguro. Mo lagi bago pangita sa kuha gani. Kasi kantiklista. Layo rin si mga. Maragan na gyud. Lagi. Na ako kuha na to kanong kuha sugbo. Sugbo card. Niya karon wa naman. Bako siguro ng panglista ron. Ikaw nalista na ka. Ha? Dili. Yan naman. Pasko kayo. Pasko na ba? Oh. Yo. Nalista na kayo? Ha? Nalista ka? Gusto ka? Katong hapang-hatag ba? Sa ayuda ba? Wala. Katong undit ba? Asa ninyo ha? Iwa de dito sad. Wala balita sir. Mo ba? May dali ko na nangatag na. Disney ko. Mo lagi? Ikaw ater na. War bago pahita sa pangalan gina ko. Asa mo napunta re? Amot asa. Lista man ko ato sa una. Napi na ater. Oo. Kaya naman mo kung malisa sa una mo kung matagal karon. Mo lagi. Haka lagi. Ayaw eh. Oh, kani mo nalista ba kani? Ikaw nalista ka? Dili. Lagi? Lagi? Main na lang ba? Geo, Geo.